Maayong adlaw mga higalag mga kaigsunan. Niya nasab kita sa atong pagtuon niining usa sa mga importante kaayo nga bahin sa balaang kasulatan. No, hatagan nato ni og panahon, kadyot ra gyud ni kaayo og nga sa maong nga pangutana. Dali rasad nato ning mahuman mga higalag mga kaigsunan. Ang pangutana dinhi, ang ikaduhang pangutana sa ato ang pagtuon sa balaang kasulatan mo ni giun sa pagpakita ni Hesus ang iyang pagsalig ug pagtuo sa kasulatan, no? Ato kuno kayong huna-hunaon o pamalandungan kining mao nga pangutana. Balikon nako ang pangutana, giun sa pagpakita ni Ginoong Hesus ang iyang pagsalig ug pagtuo sa kasulatan. Dinhi ato mabasa sa Mateo 4:4-7 nga og versikulo 10 ni iyon si Jesus mingon na hisulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Kini nahisulat pag-usab, dili mo pagtintalon ang Ginoo nga imong Dios. Kay nahisulat na magsimba ka sa Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang imong alagaran. No? Dinhi gi-emphasize pag-ayo ni Ginoong Hesus mga igsunan, no? Nahisulat na, no? Sa laing pagkasulti, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Sa laing pagkasulti, dili mo'y sa tanang panahon maoy magsustener sa atong kinabuhi ang atong pagkaon, no? Kay duna daay mga higayon, mga higala og mga igsuon nga gikinahanglan ang usa ka bahin sa ato ang kinabuhi nga hatagan nato kayo pagtagad, no? So, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong nga magagawas gikan sa baba sa Dios. Ato pa ang Ginoo, mga higala o mga kaigsunan, siya maoy mo hatag kanato og kabusganan, no? Dili tungod lang sa tinapay. Usahay man gud pod kining tinapay mga higala, nagsimbolo usab kini symbolically mao ang pulong sa Ginoo. Kini nahisulat pag-usab, dili mo pagtintalon ang Ginoo nga imong Dios. Kining panahon na mao man guni ang panahon nga ang kaaway, ang yawa mga kaigsunan nga iyang giduol si Hesus human sa iya ang pagpuasa. Ingnan niya, dili mo pagtitalon ang Ginoo nga imong nga Dios, kay nahisulat na magsimba kas Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang imong alagaran. Dinhi gipasabot nga way laing Ginoo nga atong alagaron, usa ra gyud. Dili ta mag-alagad ni adtong mga Dios kundi ang Dios ra gyud nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta mga higala, no? Siya na og way lain nga atong alagaron. Dili nato itumong ang atong mga hunahuna kasing-kasing ni anang mga Dios, labi na gyud ni anang mga gitawag o giilas sa mga tao nga ilang ginauna nga wala daw nila simbahan apan ilang gihalok-halukan mga higalang magkaigsunan. Unya padayon sa Juan 17 versikulo 17 nagakanayon, balaan na sila pinaagi sa imong kamatuoran, no? Ang imong pulong kamatuoran. So sa unsang paagi sila mabalaan mga higalang mga kaigsunan, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kay ang iyang mga pulong mao ang kamatuoran. Atong gisulti ni atong nilabay natong ang pagtuon nga ang atong pagtuon gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag. Ang buot pasabot ang tibuok gyud nga kasulatan maoy ato ang pagatun-an mga higalang mag-isunan ug wa tay kuhaon pugnit-pugniton gikan ini. So balikon ako, balaan na sila pinaagi sa imong kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang kamatuoran mao mismo ang pulong sa Dios nga nasulat dinha sa balaang kasulatan. Ni ining mga adlaw atong gikalipay ang kahigayunan nga nakahimo kita sa atong pagtuon. Ang pangutana nga nagkakanayon giun sa pagpakita ni Hesus ang iyang pagsalig ug pagtuo sa kasulatan.
bugos mga higala o mga kisunan. Daghan kay salamat sa iyo ang pagsunod og pagpamati nining atong pagtuon sa pulong sa Ginoong Dios. Magapanalangin kaninyong tanan.